sir, dugay-dugay na ni. Panahon nga SK chairman pa ta sir. Daan na ta nangangayo og gym para sa barangay. Kaya mo jud challenge na ko isip ko sa kay SK chairman niya. O jud ko'y proper venue. So mao to, pumagi ni then Mayor Ahong na nagbayanihan mi og basketan nya karon sa previous administration napalit og yuta ni Kapeli Pontonosa, kapitan ako before, nipalit mig yuta nya gisugdan nagtukod nya karon through the years nga sige ta panerbisyo SK chairman karon Parbuyag Ginoo Parbuyag gipili tas katawhan isip kapitan sa barangay ato gipadayon until mo na ni nakita na ang bunga sa atong paningkamot di lang kanina ko kundi sa tanan apil na sa past administration ni Kapeli apil na pod ang mga konsehal sa una ug karon na po natong barangay administrator kami tanan kitang tanan mga gunubano naningkamot ani nya mao ni ang pagbunga sa paghiusa ug pagkauban kanya mao ni ang serbisyo para sa gunubong kaigsunan. Ilay kantidad ni nga Wa ko'y proper estimate kay if ako na say this is 4 to 5 tranches. So sa previous unsa man nga congressman bot sugda na first, second, third, fourth tranches. So wa ko'y exact estimate pila. Kay this is the building of the mismo sa Gimo is from the office of the Congress. so pila ka story ni? Kung sundo na tong build plan, this is 3-story with mezzanine. Pero kung ihapon ko na to, 4 floors ko ni tanan. So sa pailaing ani amenities na ko, amenities din sa Natay gym, natay upcoming training center sa speech laboratory, diin pangluhan ni Konsehal Zotico Soronio, napo na tong BPSO, nagpangungan ni Konsehal Joel, napo na tong Bidsinong Wards Office, kumbaga tanan-tanan servicios barangay, di ana pod sa atong online website nga gunoblapulapu.com. Okay. So ang parking okay ra? Okay ng parking, ready na po na itong mga emergency vehicles. Makita ninyo nga pang contrast baha, di atong suction truck, pang biyahe sa mga tao, natay bus, o upcoming na po ang atong pagsalbat sa problema sa basura ng kaigsunan, mga na atong isibya, inig panahon selection nga sa second term na mo, kaming kuyuga ang problema sa basura mo na po yung salbaron. Ato i-modernize ang atong trash collection sa Barangay Gunog ng Kaigsunan. Unsa may tabo sa old nga barangay hall? As per sa advocacy sa atong pinalanggang Mayor Cindy King Chan, diin goal sa yung dughan ang mental health, himuon og mental health clinic kini ang atong old barangay hall ng Kaigsunan. Kaya salamat to my ever active Congressman Kuya Kong Ahong Chan and sa atong inahan sa syudad sa Lapu-Lapu mapanangga kusugay mo pangga jud magkaigsunan basta duulon lang kay unsaon nila pagsalbat sa problema kung wa sila kay bawo nga naay problema og samot na kaninyong tanan gunubanon. Daghang salamat sa inyong pagmahal, pagsuporta ug mao kini ang bunga sa paghiusa ug pagtinabangay tatak serbisyong Chan kaigsunan tatak delivering kaabag morning resulta basta kaabag tanan na kaigsunan. Daghang salamat. Mao na ba ni pinaskuhan nimo sa Kagunob? Mao ni pinaskuhan ni Mayor Cindy og ni Kong Ahong sa tanan gunubanon mga kaigsunan. Daghang salamat.